konsihal, kamangan ako. Bahuan naman ani. Uy, ako ni sabuag diri be. Ngamang ragani ko sa piyagan manunta ng ihi nimo. Diyan na ang kamang ni Kapitan. Ang kakonsihal na lang ang kulang. Konsihal, kamangan ako. Mga kaigsuunan, ako lang ang ibuto. Kung ako'y mudaog karong eleksyon, makadawat mo baboy nga litson. Ako'y inyong butuhan, daghan ang mapulahan. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Bot, bot. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Bot, bot. Ako lang ang butuhi para everybody happy. Ang bugas nga tag-20 Balay. na. Bot, bot. Laya, dyan na sige tagpaabot ang kandidato mga mangay, uy. Kining balaya. Ang lucky winner karon kay mauni ang una na akong makamang ba. Pila na ra ba ko kagabi nga nagsigig bilar o kinamangay. Karon adlaw na sad ko mangamang. Kinanaubo nagtama ni akong eyebags ba. Ang bugas nga tag-20 hapit na. Bot, bot. Ang bugas nga tag-20. Kalawgam ra magwalay tao ning balaya. Ayo. Uy, si konsihal man di ay ni. Unsa may akong ikalagan ni mo konsihal? Ayo nagsaba dam. Na ako diri dam kay ako ni ihatag sa imo dam oh. Para asa? Nagsaba lagi. Butari lang ko karong eleksyon. Pagka konsihal diri sa atong barangay. Dawatan na ni oh. Ay nagsaba ha. Nga nangamang kong adlawan kay basig makansyawan ta. Sige kay aris ako ha. Grabe pila naman ko kaoras sige paabot ri. Wala pa man japoy nangamang nga politiko. Balay. Sa umaabot nga eleksyon, ako lang ang pilia. Ayaw mo pailat ining tiguang na kung kontra. Daghan ka ayaw ka sa... Kapuya Kapuya yung trabaho Mula gini din ako ganahan aning trabaho kahit panahon sa kinamangay. Masulta. Pero saon man, nangamang naman akong kontra. Lisod po kayo magpaulahi ko. Mangamang na lang po ko. Ang kontra na kung tiguang. Ayay ka. Hapit naman ting paniod to pero wala pa manggid sila ni Anhi. Makapas mo dun yung kandidato ba? Dako lang ang tiyan. Sayang kay kong pagpagwapa. Kung inyo siyang Ug sa akong papapurma. butuhan mo. Yawat na lang unta to. Magdako-dako hatag ang kwarta nila sa kuha. Daghan ang kawatan. Kay usa siya kalidin sa mga mangunuon. Kusurindiro naman ko aning trabaho Pero para sa pangarap nga makonsihal ko, ipadayon tayo. Ayaw ninyo Kinamangay na ni. Hala, nung sa maruan ni Mahong Anso, hala kaday patay, aga kong gihipin na nakagabi, wala man nayabok. Bahuan naman ani, uy ako ni sabuag diribi. Hala! Samang ka, uy! Uy, konsihal, sorry kayo, nagunsa ka diha. Nangamang gani ko diri no. Nganong gakamang-kamang mampud ka diha? Nangamang gani ko na ba'y magkamanga magbarog. Hala, sorry kay konsihal ha, wala magkukabalo nga na, aday ka diha. Samang ka, uy, laina ni mo, uy, nangamang ragani ko sa piyagan, manunta ng ihi ni mo. Konsihal, pasensya kaayo ha. Konsihal, nangamang magkakaasa man tong sobre nga para sa ako Ay, dara, sobre para si Muha, oh. Ay, kalimtiha, Boss Anthony, pagkakonsyal. Ados ako. Salamat kay konsihal ha. Kani paniguro na jud ni by 500 tanawon tanibi. Hala unsa man ni uy. Lus-lus nimo, klaro kayo sa pikas ka ay nata. Unsa naman ni uy konsihal. Bugas nga tag-20 hapit na.